Kapakasakay? airplane. Noy lamang ko sidra kang amiga wa kasakay airplane. At si Anthony. Anthony. Si Anthony ba anak ni Pedro? Kung sakay pagkirabi lang ko na magsakay pag... Nailin. Ah. Love you, Nailin. Nasagya, nakasakay na airplane day wa pa. Kaya na, Nailin. Wa pa makasakay sa nag airplane para sila sidra. Ya. Apilon ko ng lipstick. Ay papilon. Apilon ko ng lipstick kaya. Og Ang nag-iingan ng lipstick. buto ti sidra, wa pa kasakay airplane. Palayo ka sa Sakad. Balik-balik mo nila. Nakasakay ng barko, bus, mura dyan. Kaya, Baka sa apilon ko airplane. ng lipstick Iya, kaya. tayo dito ang mga pag-umang ng mga laupan, kami nga sa Kaya. kung sa nalaman kung isa kung ipasakay dito sa Manila. Pwede ra ba kung pwede mo at Manila, way bakuna. Pag dito sa Manila, agpasod kasi niya kay bakunado. Kasi ang restaurant na bakuna. Bakuna lagi nagbabakuna nga sila sa blaran karon. Pag ako Sunod ko nung bakuna ang sulya, kuan na bayad na. bayad na? Oh, sulam sulya karon. Bayad na lagi tay, kini wa na bakuna nga kuan. Bakura diay. Sa requirements naman ng bakuna, papel. Ano lagi? Kasi dama ka pa bakuna. Magpabakuna man ta ko gahan ni patuad lawa. Gapon. Mo koy uban si wam koy uban si Pagkanginan ni muta na kong hulya kasi sila may nanupok gapon nanupok sa kalinganay. karon to Jim. mas mahayag sila. Bawa ka mahayag baron basta kagapon kalinganay nas Lunes. Ano lagi ko kuan Alas alin? kuan. Kuan kanang Kabakuna kay pangatuon ka sa Manila, di ka ngadto wa kay bakuna. Hindi naman ako magsurusuri kay tiguang na to. Oy, bali mo pangatuon ka sa Manila, magsunan na kay bakuna. Mao ba? Lagi. Mag-ingato ko na kayo. Nang kakaroon kay mga may trabaho mo da sidra. Nailin. Muli katapok ganing Nailin. iya. Anis bayo ka lang wa ko'y trabaho. Oh, dai nga naman. Nanay, Nailin. December pag birthday na nay, December 10. Aw na December 10, December 17. December 10 lagi. December 10 pa rin nga naman dai, hunta naman ka. Ara po tayo. Yung pata sa nag cake. Siya na alang ko lang sa birthday na nay. Ang birthday na nay December 10, 73 na edad. Nanay, Nailin. December 10 lagi. December 10, December. December 10 nag-birthday na nay. Gaan nila ko danis maka-vlog ko danis nang kanong naiwasag ako trabaho, ha? Nailin. Oh, Nailin, Nailin. ha. Pwede mo kuha na. Lusa, ilungan. Halaki gaw. Agrito. Nailin. Nagwita ko na sa nay, ha? December 10 pa naging birthday na nay, dugay pa. October pa man ron. Oo naman. Uy, hilin maghina-hina sa pag-uli. Asa maghinay? Magdigamo sa ako kay magdigamo mag-ato sa ako tumpiri. Maghina kay magdigamo sinanay mo pay pag-uli bisang nanay. Ay ko rin nanay, nasi mo nanay. Uy, napi. Nambak si Sidra, oh. Nambak kita kay si Buka mo yun. Kasi nanambok, ako nagniwang. Bilaman. Nanay, Helen. Ha? Love you, Nailin. Uy, hoy, hawa kayo motor. Nastiya na nanambok. O si Sidra na nanambok. Nanambok si Sidra kay sige nambok naman ang kasulis ng kuwan. Ha? Si Zadak ko naman nagburo sa gumbarok. Ato na kabayran te. Oh, atos langinahan. Ito hindi na mapasalamat sa kinti ali kay Ini sila Sidra. Kay Rika ni, 50 ko mo niya kay Ukray. Ta. Rika bang asawang Ifrin? Sa grabe si Sidra. Oh, sang ipin. Asawang Ifrin pag rin ha. Kung nalaman tulin. Ano naman to? Tawagin lang makulin, makulood lin. Tawagan kayo ni ka? Aw, di na lapit nila naman na ni. Tawagan naman ibili ni mo ka kuwan. Pag alang buntag, o ka lang, ano, ihat pamakuan. Buntag nga mo. Basta Buntag, ano ko. buntag, ang isura lang. Ang ganyan lang Hindi buntag. mabilin, pagkapalis, ipalig ja. Oh, basta mo ngayon gabuntag. Domingos buntag. Hindi Nailin. naman kumusimba, kay ugman mo simba naman ko daan. Kamusin ba kay Diyos nang bitaw ka? Arang pa na ba kung siya? Unang sa nga siya? Nailin. Kalambok iwa naman magsulisuro. Helen. Mauna. Nailin. Tinuod ka dyan na, Lin. Nay, Helen. Oh. Love you, Natingolay ko nili Oh, pa dahil. naniwang ka, Lin. Ako na nambag nila may si kaon, Lin. Buyag, di mo kaon, Lin. Bahala dyan ka buod-buod dyan ka katambok. Medyo pagtaas, na ba? Sige na. Bahala na ko na. Basta kay kuhay, nagkasabado Domingo buntag pohon. Nang kataron kay mga may trabaho mo da Sidra. Nailin. Muli katapok ganing Nailin. iya. Anis bayo ka lang wa ko'y trabaho. Oh, dahil nga naman. Nanay, Nailin. December pag birthday na nay, December 10. Aw na December 10, December 17. December 10 lagi. December 10 pa rin nga naman dahil hunta naman ka. Ara po tayo. Yung pata sa nag cake.
Siya na, nangungalang ako sa birthday ng nanay. Ang birthday ng nanay, December 10, 73 na edad. Ting nanay nay din. December 10 lagi. December 10, December. December 10, nag-birthday ng nanay. Gaan nila ko danis, maka-vlog ko danis nang kanong naiwas ako ko trabaho. Ha? Nailin. Oh. Dali, dali. Ha. Pwede mo kukuha Lusa, ilungan. Halaki, ugaw. Agwito. Nailin. Nagwita ko na sa nanay, ha? December 10 pala nag-birthday ng nanay. Dugay pa. October pa man ron. Oo naman. Uy, Hilin, maghina-hina sa pag-uli. Asa maghinay? Magdigamo sa ako kay, magdigamo mag-ato sa akong tiri. Maghina kay magdigamo, sinanay mo pa pag-uli, bisang nanay. Ay, ko rin nanay. Nasi mo nanay. Uy, Nanambok si Sidra, oh. Nambag kita kay hindi ko ka. Kasi nanambok. At ako nagniwang. Bilaman. Nailin. Ha? Love you nailin. Uy, hoy, hawa kayo yung motor. Nastia na nanambok. Si Sidra na nanambok. Nanambok si Sidra. Kasi ginambok naman ang kasulis ng kuwan. Si Sidra ko naman nagburo sa gumbarok. Ato na pabayran te. Oh, atos danginahan. Hindi na mapasalamat sa kinti ali kay Ini sila Sidra. Kay Rika ni, 50 ko na pagdi kay Ukray. Ta. Rika bang asawang April? Sa grabe si Sidra. Sang friend. Asawang April pagrihina. Doon na laman tulin. Ano to? Tawagin lang makulin, makulood lin. Tawagan ka ini ka? Aw di na lapitin na naman na dani. Tawagan ka man ibili ni mo ka kuan. Pag alang buntag og kanang ano ihat pa makuan. Kabuntag na mo. Basta Buntag ko. sa buntag ang isura lang. Adag Ah, na maniw mauday naman ma og buntag. nabilin pagkapalis ipalig ja. Oh, basta mo ngayon gabuntag. Domingos buntag. Di Nailin. na mo musimba kay ugma musimba na makudaan. Kabutin ba kay Diyos nang bitaw ka arang panabok na siya. Ano sa natiza? Nailin. Panabok kay wala naman magsulisuro mo na. Nailin. Tinuod ka jud na lin. Nailin. Oh. Love you Natingon lay ko nini Oh, ba dai. niwang kali naga ko nanambok nila mi og kaon lin. Buyag di mo kaon lin. Bahala di ka buod-buod di ka sa katambok. Wala pagtaas na ba. Diskutin na. Bahala na ko na. Basta kay kuhay nagkasabado Domingo buntag pohon. Nung obra lahi na gud. Hindi pa Ginoo nanay. Kay Ginoo. Ako anod ka na. Burag dali lang kwarta da burag ka nang daka musimo hat, daka musimo deo. Mirian. Mary Jane. Mary Jane. Anak ni Mary Jane eh. Oh. Panganay. So Christy si kinaibi ko. Pero man na imong kasi hindi ka plido ka na siya. Atong usa manghudana. Ano namin kay. Grabe kay Jay kuan dia. Donatis eh. Nag-abot ang mga kuan. nang. Ha? Isabas mo nang im. Kuan lagi kay ligmari pantong ilang pamasahe. Kailang- pan lagi tag usa ka libo tag bilaran pa daghang pagkuhaan isim. Jag ko ta samta mga unta. Ja mamiliti ta kadi mo kay Igos motor, diwa ja mo. Ano may nganong ripanon man? Di ba pwede kay sila punda ang firma. Nganong kuan magpamilit eh. Ripan. Kila. Anong ripanan man? Ibalik ko di mo pamiliti nila. Pila yung pamilit nila? Di Nagreklamo sila? Ha? Please, Ano pa magkali sila? sa kalibo na sa kalibo. Igba ko mo usa ka libo ra, jagi mo kasi ko ka barangay clearance daghang pagpapili mo ko. Na, igan sa masalya na. Gagaw. Tire, ni Mr. Tagalog. Sakit. Kisa ning anak. Inday. Inday. Burato din ni burato. Ngayon man. Hindi ka sumbagay. Nailin. Nailin. Ha, Love you Nailin. may kuya na. Nakiriso. Tawag Nailin. Di man mo. Atong apo, hamon tong apo pud si Aiden. Apo makalini mo, di apo ni Kuya Im na. Ni Maricel pud to. Kani anak ni Inday. Nga katong nana. Dili. Kisam tong Facebook nana. Nana kay baby man to. Mau tayong friend si Nana. Sang kinamanghuran. Si Nana. Mo tayo na opera hagwaiter. Si Nana. Na-open na lang. Okay na. Day, niyay ka, Day? Niyay ka sa bisita? Umon ay gagaw. Ano daw? Magto na bitaw ko. Kaya mapun. Pangalan ni Ni Inday. madami sugot mo dito. Di ara ko alta kasing kita kusina. Dara mo to nagkuan nga mo nga rin kuno sila. Amo nga rin po to sila sunod. Di ba to kakuan kay nabay ng mga utang dana na sa pamasahe nila. Di, masuk kayo ka siya na eh. Greenhouse Manila. Di ba kay kamo mo na magkipagkuan, ride on, makikuan manahin siya. Diyan ka tong usa may Agi mong bunso.
Ningan nga. Isang taon lang ako dito, tatay. Balik na ako ng Maynila. Nga plan ko trabaho sa tagbilaran, katong laki. Oh, hindi. Wag mo ito ginawa kay Yagod ni. Sira bag hiring ng kuwas ng bayan call center. Katong Ano ba call center tagbilaran? na. Igagwa. Na. Sige, hiring pa. A few moments later. Nalabi pa na balita. Ano sa man? Birthday, Barog na Aileen. Aileen, love you na Aileen. 500. Tagaan ko kas bari yung 500. Nabalik ay mo birthday diha. Sa dito. Singon. Pero di pa karon, ana pa 2022. Mo gang Bibili ko na kong ipon din. habal sa ngipon la duro man. Kaya kay sige na hilig cuma kuha man lamang ko tag video. Aileen, love you na Aileen. Nanggihilo man siya sa nanay. Oh, Love you na Aileen. ano to? Birthday na mo December na. Birthday tayo. Nado pa gani. Kung ako ng birthday ma. Kananay. Nahanda ka rin kwarta lisod. Uy, lubok-lubok na magpuhuli. Tungkol ako ng Wayway birthday na Aileen. Usa ilang gidabok nay? Ano man na? Ikaw, ayun ko ito lang sa ginawan. Kaya ano naman gilubok-lubok? Rahong ko no. Sige. Na Aileen, gawin ako ng birthday na Aileen. Ano ka na itmo na magpangakot. Mga dito pa rin mga panakit no. Manakit, grabe luya ako ng Mumbai. Ahot po, Pila na edad nimo nang? 73. 73 at sinong ariston? Pita na pagka mo ko anong? Dula parang sunod to eh. Isa sa 22. Pero di mo ni ka December nay? 73 na ko. Pag siya mo yung 76, medyo makaabot ko 80. Sinayo din nag-birthday man das nga daw boy pa, pero nayo ding ta. Isa? Sinayo ding. Oo, pwede rin din. Warang babasag So, pala mas edad. marsyal o si Boy? Muna nagtuas ko, ano to si Inko mo nagtuas juta. Inko. Itagaan pa dyan kabaw. O di magitagay, ipangagam. Angit, may patrabaho. Kung sa kayo boy? Kayo boy, kayong commercial. Kaboy-bod. Basak og mga banika. Sa mga pakuan, sa kuan ka Ikuha ng kinang ikuha. wakin. Pati Kabaw. kabaw. Kiniwang man. Taguntag na Nadyang anak. Pati pagkabaw, tagpian ni Jam. Ato-ato Kisam tong gabaw, kain ko, kang yo boy. Buy. Kayo yo. Ganingan niya sa Inko nga ara ko nung kabuuta. Di ko nung pagdihik. Magalante dya. Huwag na ko ni ijang gitagaan. Magadi ko nung sa kasako. Hindi mo siya nga. Hindi nga makunutungin mo ito nga. Huwag na i-blessing. Kailan mga share ta. Di nata kayo magkakum-kum-kum. Mga Ah, si yo boy man na, naman simbahan sila, aya. ara ko nung kabuutan. Kay Dugay, kung dugay na ka na Inko labuin ko da. Madyo man po da. Ano ko madyo po ko. Adyo ko masulti. Sa katong kabaw ko no kay. Agkabaw ko no katong kay kabaw ko no madyo idaro. Kalisdan mo kung sa kanang video kung kunugdagan. Video kung kunugdagan. Pag si Inko lay ko no kay magdaro lang ko no maglipad-lipad. Nireklamo lang ko sa kung kalisdan ako no pod. walis na gabaw. Biluan. Basta ka man, sadahan man tapos mo siya. Ano mo ato naman po dito. Tungkol ako ng Na ko simbahan na Aileen. Nasimbahan si yo boy, nagsiyaya si Ding. Sin commercial kay wa man na simbahan. Pagawad, wari. Kagawad si yo boy. Sige na, pas pa rin mo. Sige, sige, sige.